back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O ingon ni ang nahitabo. Ariyaw! Nakasakay kita sa barko. Huwag kita mo sa sikat kanigadahan ko ta. Patay! Asa man ni paingon ay? Padung ni siya Manila ning barko ha. Silalat! Misaka na! Lat! Watami lat! Lat! Sama! Oy, Patay! Giduol tas tripulante ning barko bay! kabala ka. Abay! Mubayad kami eh. May kwarta kami eh. Ay, nakasakay ka ng mga inutil ng barko, Bugard. Ay, kuno pa sige, oo, dabi. Dali naman ako na dali na tayo eh. Tinira mo gyud sila sa taas. Pero, kaganiya pa ko nangita nila. Wa ko gyud sakpi ang mga bitin. Lalat! Lalat! Ni alagi mo. Oh, nakasakay sa mi. Sama ni mo. May ambak sa bis. Damn you! Ha? Tino na! Aksyon taga-blaka ni mulata. Hey, binuan ning kalaki ni mo na. Nganong misakay mo ka ning barko? Ha? Sakay sa doon ning ako amigosan. Kana ni sakay ni misang mga amigo. Baho ko sa imo isulti sa. Wa na lang usap mo, Apas. Hindi bahay mo lat, ibahay mo. Hindi kita maiiwanan. Nagtinagaluli ka binakyo. Barko pa doon mo ni Manila. Practice tangdaan. Ito pa Manila di barko ha. Unsa? Pa Manila ni? Ulat. Wa ra ba ko ikapliti sa barko? Bahala ka. Bahala ka. Ay, kabala ka lat. May plate ako. Ano ni atong ticket oh. Pero mag-unsa man ta din eh. Pangitaon ako si Bugard uban siyang babay. Nyag makita na to. Saan man ni mo be? O saan ni mo? Oh, imong putlan sa tumoy subugan. Ambot, wa pa ko mahibaw. Basta ang importante ron nga makita na ko sila. Dali, ubani ko ninyo, pe. Dali, sunod mo na Oy, ako. hala. Misirit na sa Dali ba sila. niya? Sundata siya. Sundata siya. Ya, makita na to si Bugad. Unsa may atong baton? Ha? Ano? Dako na magitong lawas Bugad. Og maldito itong tungan na. Bakit? Takot ka ba sa kanya? Hadlok mo lang bay. Ipag-itsay no tas dagat. Minya, ipakaon tas mga Iho. Ihong gutom ka na. Bitaw no? Hala no? Ya, unsa may susi mo? Bahala na. Sundan ta siya. Unsa? Di ba yung pasagdan ko sila lahat? Kinalang panalipdan ko siya sa tanang higayon sa drama pa ni Esteban Escudero over my dead body! Dukyo bay. Asa gyud ka ang mga bitin? Kanina pa ko nangita nila. Halos nalibot ko na ang tanang suok og dapit ining dakong barko. Oh, hala, silalat ka ng nasulahan. Og doon lang siya sa tunay utangan sa itong gitaguan, Bugard. Hoy, Bugard, uy! Di ba ka musulti diha? Sikap lang pangus mo. Muna siya kang turog baka. Ang mga hanggaw, nasakpan talagid mo. Naakara na diha, ha? Karon ka. Kini ang angay ni mo, Bugard. Alay! Agoy! Ay, sorry ha. Abi na ko ikaw si Bugard. Di man di ay. Usbo na ako. Sorry kaayo ha. Bisit. Di man di mo. Animal. Asa na ka si Bugard? Kitsa tong Oh, kitsa to yung kita puglat. Kitsa to. galiyot mangyod ma sukamod nga naigos tang kogo sa imong pagdapuglat. Nasaypan ako, uy. Abi na kong ang bitin nga Bugard. Sa magyod ka magtago ang druha. Dame tu cosita. Hakini, imposible kang makita tanilalat din sa itong nahimutangan, Bogart. Ni ata magtago sa panghaw. Mo nang nay, itom na guys anuos ang atong ilong. Kana Bogart, may katarungan na ka magsigig pangus mo diha. Wa gid nato sila makita na. Asa makaagid ka sila? Tingalig, nanaog na to ining barko. Sa pagtuon ng barko, Jeep, kapoy di lang mulaog ni skina. Gikapoy na magpangita nila, uy. Ano mo?
Muway sa ta. Asa ta muay? Oh, muway ang higda ta. Ang ticket, uy. May nakasuwat man kung asang atong tihiras. Ang ako, 356. 356 mo? Ako, 366. 366 mo? Oh. Ako, 612. Ay, rambol na to, bro. Ibagulpo. Tingin ka at tutunaw ako. Bakit ka pa? Sinutok mo ka doon nakita ko miinom sa may tindahan. Hubog pasang pa. Basta inom may kwarta siya. Pero sa pagkaon o panginahanglan ni Gian, wa siya ikahatag. Irresponsableng pagkamahan. Pirmi lang hubog. Pero labing maayo nga hubog siya karon. Pero gawas nang kumakaton ini pagkaon ni Gian. Magdali ko. Tuwara si Gian. Nakita ko nagluko nga naghigda sa ilaw sa ila. Duulon ko dayon siya. Maghinay lang ko sa pagduol. Niyan ako siyang kilid. Intaon sa bata. Nakatugin taon ng bata. Nakakaon na baka ni siya. Ibutan ko lang yung pagkaon ng kinamainom. Wala kaon ako. Ayaw na biya, Gian, ati takla. Nasakpan ko niya. Daan pa ko. Ikaw lagi hatod pagkaon, Gian. Gian, Pinako, di ko ni mo langga. Gian di na tinuod. Sayod ang Diyos nga ang labing tinuod. Pinangga og mahal ti ka. Ano lagi ilad ni mo, Gian? Gian, namakak lang ko itong higayon na sa imong amahan. Aron dili magupot. Kinahibaw na ka, salbahis kay mo papatok mo. Langga ni mo, Gian? Lablab ni mo, Gian? O Gian, mau ni tinuod. Kun langga ni mo, Gian. Tatabang ikaw, titakla. Gusto, Gian, layo iya papatok mo. Gian. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!